Usa sa mga hisgutanan karon ang posibleng pag-undang sa paggamit og face shield sa open spaces. Atong sayron ang sentimiento sa mga Mindanawan kalabot niini ug mga rekomendasyon sa pipila ka opisyal sa report ni John D. Esteban. Gawas sa face mask, daan nag-require ang pagsuot og face shield isip dugang proteksyon batok COVID-19. Apan daghan na ang nasamukan ug nahasulan sa pagsuot niini gawas sa dugang gasto. Hasol magsuot og face shield labi na if ever digid siya need nga suoton. Kay for me nga magwear pa og eyeglasses para makita sa layo. Hasol gyud. Because some people are just using it for compliance. Example, mga taong musulod sa mall. After, tanggalon or ipatong sa ulo. So, it would defeat the purpose. Ang uban, mutuman gihapon sa pagsuot sa face shield aron masiguro ang proteksyon sa virus. Dili ko pabor nga tanggalon ang face shield labi na sa mataong lugar para malikayan ang pagtakod sa sakit pa sa virus. Dili ko pabor nga tanggalon ang face shield diri sa Pilipinas tungod kay dili pa 100% fully vaccinated ang mga tao diri. And also using face shield is another way to protect ourselves from the virus. Managlahi sab ang opinyon sa mga Sambuangenyo. Dunay uban nga buot kining suoton gihapon kay duna pay hulga sa COVID-19. Samtang dunay uban nga tangtangon na daw kay sagabal kuno kini. Okay naman tanggalin ang t-shirt kasi mainit sir, tapos kung sa daan, kung ano pa mga senior citizen mag-t-shirt, ano ba sir, ma-aksidente. Isuot pa rin po. Bakit po? Di pa po kasi tayo sure kung meron pa rin po bang COVID. Sa tweet ni Senate President Tito Soto, mitugot na kuno si President Rodrigo Duterte nga sud sa ospital na lang suoton ang face shield. Kung si DOH Undersecretary Dr. Leopoldo Vega ang pangutanon, pwede na tanggalon ang face shield kung anaa sa gawas, gumikan ubos ang risgo sa transmission. Apan sukwahi ang pahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III. Kinahanglan daw gihapon ang face shield aron masigurong protektado batok sa virus. Kung magsuot kunog mask o face shield apilag social distancing, 95% ang mahatag nga proteksyon. Hinuon giklaro ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga required gihapon ang pagsuot sa face shield ug mitingan pa kini sa IATF. Base sa Memorandum Circular 2021-0001 sa DOH, required ang paggamit og face shields sa mga pampublikong lugar ug sa mga establishmento. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.